Padayon pa sa hot pursuit operation ang kapulisan sa Guadalupe Police Station 9 sa Cebu City Police Office sa responsable nga mipusil sa babae sa Barangay Kalunasan, Dakbayan sa Sugbo. Nahitabo ang pagpamusil alas 9 kagahapon sa buntag, Abril 11, 2025 sa sitio St. Anthony, Barangay Kalunasan, Cebu City. Gila sa kapulisan ang biktima nga si Glyza Malabago Kabahog, taga Espolarium, Dulho Fatima, Dakbayan sa Sugbo. Samtang ang suspek wala mailhi o wala maabti sa niresponding kapulisan kay daling nakasibat human sa pagpamusil. Sigun sa kapulisan, dunay na-recover nga duha ka kabhang sa 45 kalibre nga pistola o gingong ID sa biktima. Atol sa paghikay nining balita na siren, sigun sa Guadalupe Police, ang biktima gidala sa tambalanan sa Dakbayan sa Sugbo, in the heart of changing lives. Ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.